inday paminawa. Sa miyaging yugto ng sigilano nato na seran, nakurat ang tanang bayot sa dihang nangisog si Ruki sa cellphone. Ug unya, wa kini makigsulti og dugay nila. Nanangid si Miko nga mopauli. Mao nga ang tanang bayot, gibuhian na lang sab ni Virgie. Pag-abot nila sa bahay, nakurat sila sa ilang nakita nga nagkaguliyang na ang mga butang sa sala. Mga higala, anitang bahin na mapadayon sa laing sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sa'yo man kining pagbatia, gipadayon pa. Nganong gubot ang mga butang? Oo nga, nayo biso din niya. Agi diha Gisa ka kawatan? Dili oy, ongo siya. Ongo, iya ko bang. Unsa? Gibang ka! Aloy! Kasi gibang ka! Gibang ka agas tao! Mamaribot ni mo ipasabot, aliliw! Iya ko bang. Unsa? Gibosil? Iya ko bang. Gisa man siya. O anong iya ka mag-iso din he? Unya, din magkanepo sila din he? Dito ka huyan. Iya ko goko. Ano niya, tugba ko tumba. Ano bangon ko. La. May na lagi kamusubay sa naitabo ni mo. Unya, unsa may sunod nga mga nahitabo? Ano, oy! Gisa ka matagkawatan! Dili kawatan ang misakatara. Kay gigukod man siya sa kakahuyan. May gani ka daw kadagan ka sa kakahuyan kung may katago ka dito. Ay! Tingaling mo balik ang ibambang ni mo! Manarang ka ta! Michelle, unsa man? Wa kay samad? Ha? Okay ka lang? Tago mong ko. Pangbangbang niya, tago ko. Dagan ko. Tago ko. Dagan ko. Ano? Naiwan kang action star o kadali, Michelle! Oo, ngungo. Ay, patyong ko sa ungo. Pero kadit lang. Anong patyon man kaniya? Ako sa man? Nakaila kaniya? Wala. Ay, hala! Perfect na ganda ka manubag, Michelle! Okay na ganda kang utok, no? Pero, basin og kawatan gyud ang maong tao. Ha? Mikay? Sige. Ato lang tanahon kon. Wa ba ta mawagtangig mga butang? Hala! Ang akong costume! Pasinugi kawat to akong costume! Dali mo. Atong tanahon ang mga butang. Kung wa ba ta mawagtangi? Guwapa ang babae, ha? Boss, nanay, ikuranan na. Sige. Nablihin na. Tastasa ang ilaw sa iyang lingkuranan. Ug doon na kay makita pa. Oo, boss. Babae, ha? Babae ang iyang nakita. Lucas! Boss? Di ba niadto man ka sa bay sa mga bayot? Oo, dito. May nakita ka bang babae sa maong bay? Wa. Kung mauna, kinsa man di ang nakita nga babae ni Badong sa ilang bay? Manay Luisa, kumusta naman ang iyong lakaw sa syudad? Okay raman, ma'am. Gawas atong checkpoint nga misaka nga akong kabuhi taon. Mao na ang gusto mahibaw ni Kuya. Kundo na ba'y traidor sa atong grupo? Ha? Ikaw man ang Luisa. Uwa ka ba'y gidadahan sa mga bayot nga misimang? Alam mo ba, man taon, ma'am. Uy, mura mga inosente yun ng mga bayuta. Nagkiat man lang ganing agi, ana. Nabuak ko ang banga. O sino buwak ang banga? Da, si Taragong Mariposa, ma'am, ng Lukso, pagdasmag sa Ilaga, mo nga na dasmagan nila ang nagyayong sa banga. Og mauto, ma'am. Wala, di man day lagi bahali ng sud adto, ma'am. Bugas man di ay lagi.
Unsay bugas man di ay, Manang Luisa. Dong Roque, kuan. Ang banga, dong bangay mong gipadana mo, dong. Di man dito bahali na ang soda to, dong. Uy, bugas man di ay. Kung anong naibaw man mo nga bugas ang sudin eh. Kay nabuak man. Unsa? Nabuak ang banga! Mauna dong Roque, nabuak kay nagkiat man lagi ang mga bayot dong. Oy, mao tong perting buak ka? O kinsa ang nakabuak, ha? Si Tara og si Mariposa dong kay nahadlok man lagis ilaga, mao to nga nadasmagan nilang gada. O nabuak? Mao ba? Oh, sila. Pero tungod ra pod sa kiato nila dong Roque, uy, wa man gud to nila tuyo ataon. Wa tuyo ah. Mao ba? O nakita nila ang bugas nga may agas lang! O dili bahalina ang mibuhagay, ha? Kuya ka naman ang ka. Dili maayo nga masuko ka. Ang imong kasing-kasing, atiman na. Dong, nakita yun nila ang bugas. O katong mga pinutos nga gilubong sa bugas, dong. Nakita sa to nila, dong. Wa na. Kinahanglang istoryaho na ang mga kadahan. Unsa man nimo mga bayot, kuya? Imo ning pamposilon? Depende! Dong, basta dong ako dong, wagit ko gilabanan ini dong ha. Tungod lagi kay wa man baya taong tutuyo ang ilaga gisadan ato dong. Okay nang. Dawaton ko ka ng katarungan ha. Pero, ang dili ka kumpiyansahan, mao ang imong giingon nga nakakita sila sa bugas. Oo, klaro kayo nga makita nila ang bugas o ang mga putos. Ug nangutana ba sila kun unsa ang maong putos, ha? Mao ba, Manang? Oo, dong. Iso ato pa. Nakakita yun sila sa putos. Oo, dong. Karong gabi, kinahanglan mag-meeting ta sa dili pa mamauli ang tanan. Oo, dong. Oh my God! Nausam na ako mga butang sa kwarto, ha? Ang akong bag, gibunggag sa way batasan. Ang akong butanganan sa akong bakbag. Gibunggag sa way batasan daw na akong kinsaban siya. Ang bitana sa akong kwarto, giguba. Dito tong tungongo lagi. Kisam ginangunguha ang imong giingon. Ug usam gituyo, ana. Ang gabangbang lagi. Bangbang ko. Naunsa ba ka nang imong bangbang, oy? Sa inyong una-una, kinsa ko kayo misaka din, he? Ako, dili ko makatubag-an na mikay kay nakuyo bayata. Wa man sabihin mangutana kun nahibaw ba ka? Sa imong una lang ba? Kinsa ka hang misaka og migumpa ang bintana sa kong kwarto, ha? Unsa man? Nabay nawagtang sa inyong mga butang? Ako wa. Ay! Hello! Sige na, Mio, nagtubag ko. Antik lagi kang otak, Michelle. Atong una-hunaon kung unsa giangay na itong buhaton karon, nga doon ay laing tao nga nakakita ni Michelle din, he. Michelle, pero ngay mong utok. Unsa man, dinhigyod ang tao? Misodi, ha? O lagi. Sud siya dara, oh. Sud? Pambag sa diri. Unya, ako siya hapak. Ayun na ba? Aray! Hindi mo magugihapak, uy! Unya, patilan ako siya. Bang! Aray! Gano'n ako may mong gisampulan, Unya! Unya! Hindi ako! Ano mo? Unya, moto. Wala ko makata sa puntahan, uy! Ay, pamati mo, ha? Kinahanglang maniid ta kung kinsa ang tao nga nakasaka din sa bahay. Okay, hala. Hadlo ko, anak. Ako na cellphone! Hello? Hoy, bayot. Pamati mo ha. Ayaw gyud mo pag-absent kay mag-meeting ta. Unsa? Meeting na? Ay, bahinay na tanong? Emergency
Emergency ba, Oroy? Emergency meeting ne. O kinahanglang mo, why mo absent? Kay doon ay problema si Boss Roque. Sige, bye. Bye! Tara. Unsa may toyo? Sa tingin, meeting o sa meeting? Emergency meeting! Busa, why mo absent? Kay gisapot si Sir among gwapo. Unsa? Sa miyaging yugto ng Sugilano nato na seran, nakurat silang tanan si Miko sa dihang nabtan nila nga nagkagubot ang mga butang sa sud sa bahay nila ni Tara. Og kalit lang na misumbong si Michelle nga dunay tao nga mibangbang kaniya. Samtang si Rocky sa laing bahin, mipatawag og emergency meeting sa mga bayon. Mga higala, ani tambahin na padayon sa sumpay ni atong Sugilano. Pikas api sa kalib-kalib. Nahigugma sa'yo. Tara. Unsa may toyo? Sa tingin, meeting o sa meeting? Emergency meeting! Busa, why mo absent? Kay gisapot si Sir among gwapo. Unsa? Mana Luisa, nga nang gisapot man si Boss among gwapo, Sir Rocky. Na, wasad ko mahibaw nga no, oy. Di na lang sab kong mangutana kay gidili man ang pagpangutana. Ay basta, kinahanglang mo tungagin mo. Kung di mo gusto nga, guyoron mo siyang mga tao gikan des inyo. Sige na, bye. Gibutang na. Unsa sulti sa ungo? Uy, nahibaw siya nga ungo ang nadawag. Unsa man gyud tara? Ha? Idetalya ang gisulti ni Madam Luisa. Oy, Bitaw niya. Ay, pagkapini, ay sa uga kuwangi, ha? Kunang sakto lang yun nga pagkatembla. Ay, mao na lang ito. Dili lagi mahimo nga, dunay mo absent na to. Kay, doon na kuno tay emergency meeting. hala no? Unsa man ka nang maong emergency meeting? Ato kina may baban kuno adto ta karong gabi. Mo. Naunsa na ba ka, Michelle? Nahilam lagi ka diha. Waming bay, bayot di ay. Namara. Ay, mga Jay, atse, kailangan kita mo adto, ha? Kay, ipagkuha man ta din, kung dili ta mo adto. Ayaw mo ato, oy. Patyon mo sa ungo. Nga. Michelle? Usa man na yung gipanulti. Ang ungo, mukhaon nagtao. Mukhaon nagbayot. Waming bay, Ay, daoy! bayot di ay. Di balik na ba sa kalibog, Michelle? Mangandam lang ta. Aron makatutag sayo. Tatay. Onya, mahal. Bili na gyapon ka din sa bahay, ha? Oh, mahal. Basta ikaw. Holo, oy, kamaona juga, Michelle, no? Ay, salamat na lang. Kay, dili na gid ka, bandayanan, Michelle. Nahala, mangandam na ta. Kay sayo lang tang muadto didto. Kuya, muna na ko ni Mas Club, ha? Okay, Virgie. O, ayaw gyud palakta ang mga bayot, ha? Kung kompleto na sila, tawag ako. Yes, kuya. Manang Luisa? Manglakaw na tama nang! Pasudla si Badong din sa kong kwarto, Virgie. Yes, kuya. Unsa man, ready na ba ang tanan? Ready na ko! Ready na ko! Sige na. Manglakaw na tao kay Rhythm naghatong tanan, di ba? Ako ready na.
Hala. Hala. Ready na sa ka, Ready na sa Michelle? ka, Michelle? Ready na. Tug ng bata. Ay! Pahugyaw sa gada! Ready na di siya nga matog! Nga hala. Manlakaw na ta, aron dako tag-agi. Boss, okay. Niyan ako. Nahibaw ko. Nakita ko taga. Oh, hingin bitaw. Sabay mo, hunuyo na humos. Yan sa man. Nahinumdum na ka sa unsa gyud ang naong sa babae nga imong nakita didto sa bahay niya tong Tara, ha? Oh, humos. Nakita lagi nako, wapa. Kuwapa. Umos. gyud. Kuwapa gyud ya. Og una tong higayon nga nakita nimo ang mong babae. Humos. Unang hingayon. Oh, nili may tabong malimot ko niya, mos. O ganong dili magamalimot niya? How? Hinsa may malimot sa babae nga nagbukol sa ko. Bukol. Hawa, mos. Oh. Burot Para pa. sa- Hawa. Kung mauna, abtik di ay siya. Ug nahadlok siya nimo. Humos. Sige ba dong. Lakaw. Balika ang bahay ni atong Tara. Una, mos. Hawa, malingon. Mausap mo ninto, mos. Panid kuntua pa sa bahay nila ni Tara ang babae nga nakita mo. Nakapati ka! Nakapati ka ba dong, ha? Klaruha lang. Kuntua pa ba ang babae nga imong nakita? Aw, ano man, mos? Nahimaw naman ko nga huwag yun ang mamayin, no? Gusto lang ko maniguro. Tungod kay nahibong lang ko kung anong wa ni hisguti sa mga bayot. Aw, sige, mos. Kumanay mong husto. Hando ho. Sige, lakaw na. Pero, hoy, bantay kayo lang, ha? Nga dili ka makitaan sa mga bayot. Humos. Salamat kay gipunan gyud ang mga Salvadora. Hoy. Iyo pabatian ang atong amo tingalig mo usab ng nahuna na og magduda na nga wala tay gamit din he. Bitaw. Anong panggaon na sa imong trabaho, di ba? Uy, maayo kay ni Ana mo. Mahalog man gyud ming mo absent Ma'am Virgie. Mao na, sayang man ang among kita. Unya, ma'am. Naana si Boss Amo? Padong na siya din eh. O patapokon ako namong daan sa akong opisina. Chill lang di ta ini. Okay, at sa kagsugod taro. Behave tara ha, behave. Dali na mo sa opisina. Hoy, kamo diha, ha? Halala, silbihin na ninyong maayo ang mga customers, ha? Kay mauna sila ang nagbuhay nato. Sige. Mga bayot saman mo, ha? Diba mo, mag-meeting me. Busa, kamo lang una din ha? Ayuhan ninyo katiman ang ato mga customers. Unfair. Enter! Kamu lang lagi sundod na mo nga meetingon, kamu lagi. Ha? Kalma lang mo diha, okay? Kalma lang. Uy, what's up na nasa ilaw sa lamisa? Mga sagbot man na. Hoy, saman mo! Di mo ka ba ang manilhig? Naon sabay mo, mga bayuta mo, oy! Dali na tara. Ay na pagpalabis yung gibati diha, dali.
Kumusta naman ang imong lakaw diha sa bahay nila ni Tara, Badong? Boss, mapay, ako pag-abot sa ilang dapit, boss. Ngit-ngit na kayo ang kasada o kway kabayan sa umos. Ha? Maayo. Kung mao ka na ang ngaway na kabantay. Sige, padayon na. Pero, kinahanglan mutawag ka matag karon og unya, ha? Labi na gyud kung doon na kay mga kahibulungan nga makita dito sa ilang bahay. Yes, boss. Sige, padayon sa imong gibuhat. Unsa ba nang ilang bahay, ha? Ngit-ngit o hayag? Hayag, boss. Unsa? Hayag? Buot ipasabot nga dunay tao ang bahay. Mura, boss. Kaya hayag na masasud o masa ngawas. Unsa? Sige, Badong. Sige. Lakaw na. Paduol na sa bahay. O li-lia kung naabay tao sa sud. Humos. Sige, sige. Sige, bye. May mos. May mos. Unsa magigay misteryo sa babae nga nakita ni Badong. Kinahanglang ako guding mahibawan. Nausa naman tayo ni, oy. Mura man tayo gipriso. Bitaw! Ang magawas ta, oy! Sige, gawas to ron. Kay tekdulan ko ng uni mo. Nga naman, te! Ang! Kung mo gawas ka, unya masuko si boss among gwapo, mapilmis ka saba. Kaya may magkabadlong ni mo. Muna pagpuyo lang diha. Tingok ilang kuko ni mo ay. Karibayot na hugaw kuko. Ako may gipahugas ninyo sa kaldero kanina, be. Ako'y nangusina. Di, hugaw ginagugok ko. Ay, tara, may mga murasan pa medyo ka, eh. Kung mahugaw din ang kuko sa imong pagpanglimpyo, dili sa din ni malimpyohan ang imong kuko. Limpyohan, God. Ano mo kasoko? Ano? Ay, sige na, manglimpyo na ko. Dugay man si Sir among gwapo. Kulbaan na ba ko niya itong meeting ronda? Ako liyo lang so sabay. Mura mag nay anino. Mamay na pa nga mamay. Sana? Nay tao diha? Hala. Sa miyaging yugto ng sugilano nato na Sairan, nakurat sila si Miko tungod sa tawag ni Luisa nga may emergency meeting sila. Walang sila kalibutan, nagisugo na sa ni Rocky si Badong aron adtuon ang bahay nila ni Tara kung nakapanglakaw na ba sila si Miko. Tuod man dito sa bar, nagpaabot na sila sa pag-abot ni Rocky. Samtang ang sinugo ni Rocky, nakalili na gyud sa sud sa bahay ug may nakita siya. Mga higala, anitambahin na mo padayon sa lang sumpay ng atong sugilanon. Pikas, aping, sa kalibutan. Anino? Mamay, nangwa pa nga, mamay. Sana?
Nay tao diha? Hala, patay. Kinsa na oy? Nagin na ba yung sod? Ungo na ba ko? Saan sa ko ungo? Ay, ang sabihin nun yan. Mura mag-nutiyan sa Kaman. mana. Ingna kanon. Ingna kanon. Palayo ko kamay di. Hay! Nagin na ba yung sod? Hala mo eh. Hay naman ni si boss among gwapo. Wa pa mangyod. Di na tingnan tumutong nga, oy. Ha? Di na tumutong nga din Uy, sulti ko tao ka na di mutong nga. Okay man. Mutong nga to siya. Mutong nga to. Ano mo yung Asa naman siya, be? Di na Ano mo yung di mutong nga? Unsa di mo to nga? Narawa lagi. Basta maingon na siya nga mag-meeting gyud. Mauna. Mauna siya, ha? Oo. Usa kita diri. Na, ito mapay. naloy siya. Paabutan ta. Naloy siya. Ah. Oh, bakang-bakang na siya galakaw. Naibaw na siya, oy, sa tubuhaton. Gikan, kusban nyo. Ah. Ay, paabota lang yun ta, paabot lang yun ta din hiya. Kay Ah? lisod nag-utok rabang tawhana. Kana. Lisod! Nga naman yung utok, Madam Luisa. Blue na color? Blue Ay, na layo naman color? ang utok ang blue ang color. Blue color, ay color. Color. Nga naman yan ang ote nga blow ang color. Ha? Unsa may meaning anang blow nga color? Ay! Taytok na! Taytok? O siya taytok. Ang taytok. Tayog ang utok! Ay, ala. Oh. Saman, anong bisika man ang inyong mga mata nga nakakita na ko? Sir. Awa man boss among gwapo. Kuan nakurat lang kay Mikael pagkag-ablis pultahan. Tara, unsa ganitong meaning sa blow nga utok? Ay, daon, oy! Nalimot ako, ate Alien. Oy! Ayaw na ito kisguti! Ano day, ha? Doon na day tao nga blue ang kolor sa utak. Na ako no, sir. Ingon siya ay. Blue kag kulor sa utok among gwapo. Ay! Mariposa na rin ka di, ha? Mariposa! Hello. Dagan ka kong lipstick nga puwan, day! Dagan di ka, ha? Ngano man day og blue kog utok, ha? Taytok magro ng blue ug utok. Istorya naman to ako, oy, oh! Unsa masod ng taytok, ha? Tara! Tayo ug utok. Unsa? Ahak na meron. Mariposa! Ba't ka magkagatag og mini, oy! Kay, taytok! Gagaw mo na sa kuan nga, TikTok! Mana! Ang meaning, ana, kay si tatay ni Totok! Tayo ug utok ra bang meaning ana. Para nimo, pero para na ako! Tatay ni Totok na! Mana! Og ako ang blue og utok, ha? Batoy. Ala, ang imong pono among gwapo miring. Hello. Musta mga po? Laging babay sa suot sa may. Unsa? Ha? Sige, bye! O kamo, ayaw mo paglakaw. Mag-meeting ba ta? Ayaw gil mo pagbiya din ha? Din sa kwarto? Sige, bye! Hala, naunsa man to siya. Lain na sa tong emergency ang iyang gilakaw. May lang kundili to lain nga lakaw. Nga nung dahil ko lain ang iyang lakaw, madam? Patay. Unsa? Sigurado ka nga babay gyud ang imong nakita diha sa bay sa mga bayot? Walang imos. Nasuko panggali siya kay namanon man ko. Unsa?
Sa'yo mo gingon? Namandol ko. Namandol. Napandol. Pero, nakabantay siya nga naa ka sa gawas ba doon? Umos kay namandol man ko. Napandol. Panuway! Sige, huwat ako niya, ha? Palayo ng gamay sa bahay! Umos! Og sigurado nga dili siya makalakaw. Sama na ako pag hinguro ko. Magpalayo ko sa mahimos. Todo. Sige. Padol sa bahay. Pagdali! Og kung mo gawa siya, pugi! Umos! Hala, tao-tao na mamilakaw si boss. Nga ba siya mabalik? Bita na. Ang importante kitingali ko yung ilakaw sa. Mayutan no? Kung hatakin na niyang bonus. Ano mo siya to si Manang Luisa? Kang kaang na siya. Gikan sa GR. Daig piyong-piyong katag kadiyot. Unsa to? Bonus. Unsa man paghatag ato nga mura man to gisapot, do naman to ilaing problema. Bonus. Unsa man ka ang posibleng problema ni Boss Rocky, madam? Nani Abli. Hello, guys! Yes. Hi! Hello sa girls! Hello, oy! Gumpahan mo lang ibong sinina nga sexy Miss Virgie, oy! Mao ba? Miss Virgie, naibaw ka kung asa to kaingon si boss among gwapo? Bitaw, miss. Gibiyaan lang mi diri, oy. Nakadawat siya tawag sa phone. Ayun na mo reklamo ni Kuya, oy. Aron dili to sa puton. Ito. Kung paano masataan ang kalit lang sa puton ang anong amo, oy! Hoy! Napaungo dis gawas? Bantay ka do! Nalan te kakaha ha? Gawas ko ha? Gawas ko ha? Gawas ko! Asa ka? Ay! Huwag ka do! Ay, asa ka? Asa ka? Ayaw na lang pagbugbog, Michelle! Sa katapusan, nakitaan ta na yun ka, Michelle! Ayaw ko paakal! Badong! Kuyapan siya. Kuyapan, bitaw. Dali! Ang pinangimong pakos. Kapuso na to si Michelle. Ug dadoon ko siya balik sa bahay. Hala, oy. Kadugan ni boss, oy. Matuka naman ko, te. Matuka na ka diri, ha? Yot, ayaw gyog tugtog diha. Kay maaptan unya kang dong Rocky nga natog, patay ka. Ay! Mapatay na siya natog, madam! Oo! Madam. Patay mo lang. Gusto ka, pasampol ka. Hindi ko matog. Ay, pasampol ko taon, madam. Nga nang sikihan, maninibog hadlo ka na nga atong amo. Uy! Unsa man gyud na siya, madam? O ganong daghaman na siya mga bata-bata. Bitong. Ayaw lagi pagsigit pangutan na bahin ni Kuya Mikay. Aw, bawal di ay, Miss Virgie. Bawal na. Ikaw, Mikay ba? Ang anong nagbayot man ka? Uy, nga. Ay, kuan man god ka na! Ay! Nangapag masag ka! Ay! Kuan manggod. Lain kayo na mo sagbat ba? Bitaw no? Osman bi. Na. Ikaw, pagbuwat ka god kung pangutan-on ka. Kana. Apilon man kaayo. Pero kuan
Hello na tara! Hala, nasuko ka ni Tara, Mikay? Ha? Nagpaliwanag lang. Paano ko ng bayuta usahin, Miss Virgin? Kanang apil-apilon ba? No. Unya, padakaran ni panulti. Nagagets na ko. Ang bablas ka. Onsa imong nagats, Tara? Tingog ron ang gets ni mo, piti karon. Tingog. Oy. Excuse me, nanawag si Kuya. Hello, Kuya? Patrabaho na ng mga bayot, Virgie. Kaya doon na ba ko'y importante yung giatiman? Postpone ang meeting. Ha? Ingna lang nga doon ako'y kliyente nga kalit nga miabot, ha? Muan na ko niyang kadlaon. Kadang manira na mo. Bye! Okay, Kuya. Hala. Postpone ko na ang meeting karong orasa. Ngano man, Miss? May kliyente si Kuya nga miabot. Busa, kadlaw na ang meeting. Nagtuo ka? Nga makaikyas ka nako hantod sa hantod, Michelle? Ha? Nganong miliraw man ang imong mata? Ha? Michelle? Sa miyaging yugto ng Sugilano na to nasairan, magsugod antay sila sa pagmeeting si Rocky uban sa mga bayot sa dihang. Nanawag si Badong og nagpahibaw nga naagi babae sa bahay sa mga bayot. Mao nga dali kining hilakaw. Nasakpa na gid ni Rocky si Michelle. Mao nga nanawag si Rocky kang Virgie nga sa kadlaw na lang sila magmeeting. Ug nahibong niini sila si Miko. Samtang si Michelle, gidana gid ni Rocky sa ila. Mga higala, anitang bayan na mo padayon sa lang isumpay ning atong Sugilano. Pikas aping sa kalibutan. Gipadayon pa Musa. Nagtuo ka? Nga makaikyas ka nako hantod sa hantod, Michelle? Ha? Nganong miliraw man ang imong mata? Ha? Michelle? Michelle? Naunsa ka? Di ko na ako Huwag ka na makailan ako, Michelle. Hawa, ungo ya. Hawa! Nabuang ka di ay. Hawa, ungo. Pauli ko ako. Hawa. Unsa gud ni? Buang na di ay ang akong gipangita. Okay, Michelle, ha? Dili ko manghilabot mo. Pero, anihilang ka sa kwarto, ha? Og ayaw na lang pagsinggit. Kay dili ka mabati sa gawas. Dinhi ka lang. Ungo. Dili ka mahimong muuban ako. Kay ako kang piniriso. Berong, ikaw ang tanyagan ko sa pagbantay ni Michelle. Boss? Kung doon ay mangutan na, kung nganong dili na pasudlan. Ingna nga doon ako'y mga granada nga gipangbutang diha. Boss. Pero si ba, medyo, boss. Bisan si Virgie, dili mahimo nga mahibaw bahin kang Michelle. Labaw na ang iyang inahan, ha? Nagsamot? Boss. Sige. Ika na'y bahala dinhi sa bodega.
kay ko, oy. Unsa naman ta ini? Sige ba ta? Aw, kung ganahan ka magkapisos sa tong amo, aw bahala ka. Pauli na dito. Nga na magkatarang. Ha? Naa naman yun mo tanan. Tugon, wala unti, oy. Kuha magkukwarta o kiki. So, wag na ko ang tanan. Hilam dia. Oh, maro kita importante ni mo. Kiki o kwarta. Natural ti. Natural. Nanasad si... Kalipay. Sinang Luisa, nanasad. Ano bakang-bakang yun siyang abot, uy? Nagaduka. Ay, nga no man gyud ni oy, nga duka man gyud kaayo. Unsa na bang orasa? Unsa naman mo dinis kwarto? Hindi ka tiniwa kay bago sa oras. pero Okay naman ay- ni Madam. Okay rami, pero mag-meeting pa yun ta? Nama may sulting dong Roque. Ay, mag-meeting ta. Ug ayaw gyud mo kasipyat sa inyong baba karon ha. O kung mangutana siya sa atong lakaw, sulti lang mos tinuod. Ako noon, musulti magigos tinuod. Hinom na lang lagi tara. Hinom dia. Kung baan dyan ko, kung ikaw ni musulti, wey. Bitaw tara. Ay lang gugtiman karon ha. Istorya rin sa mga dagong tao, ay lang pag-apil. Ganun dili ba ko mo apil? Nagka-apilan man ko. Gawas pa. Ay mo kalimot ha? Nga na mo sa mong bahay mapuyo. Ay. So, good nagpamoy-boy. Ay. Inyo mong daog-daogan. Hoy, pakdat. Huwag ka na mo daog-daog eh. Gitabangan man lang ka na mo. Gitabangan ba? Gitabangan ka na mong istorya. Pero ang tinuod, gitabangan ka na mo. Aron di ka mamatay. Pakdat ka. Ana. Sulti si boss amo, kataytok siya. Taitok. Kaparagon! Masa mamatay? Mamatay din ang musulti! Taitok salti. Ina yung tingaw na sad. Sulti ka si boss amo, kataytok siya. Tingaw na sad. Hala, tara, istoryahe. Ay! Tara. Tingaw na sad siya. Ka na. Imo tara, oy, tiwasa! Ay, nakipagtay ko maribusa! Kay pagkapin na ka din, he! Magpa-importante sa gadak! Oy, tara, ay nag-awaya si Mariposa, tara, oy. Di ba ka tababakok? Sultihin nila kay taytok si boss among gwapo. Ala, sultihi, tara. Doon ni Abdo. Oy. Kiyahak na! Unsa iya, tara! Giluasan ko, boss among gwapo! Okay. Taytok ko niya ka, boss! Taytok! Mariposa! Unsa tong gisulti ni mo, Mariposa? Taytok ko ka, boss, yung si Tara. Dili man good! Nadiskot naman may color sa utok! Ikaw lang sa sabot ang mga bayot, boss, among gwapo. Basin unsar magimasod sa among utok, oy, bisan unsar lang. Mauna na resulta sobrang kiat o sobrang ukab sa baba. Kaya bang baba nga murag Galingan. Kana galingan. Taka lang ukab. Ngano de galingan. Imo man ng sudlan, lapos manas lubot. LBM na madam. LBM. Galingan. Kuya. Ano may mitingan ninyo? Gini! Para unsa man na, boss? Tuod. Uy, kudo ko na ng kwarto. Dili na duhaan, boss! Ayaw lagi na komentaryo, tara. Inyo na! Bahay na ninyong upat ka bayot. Bahinan. Bahinon? Bahinan ninyo. Boss, yata nga ako ang una, boss, kay tikasan o niya ko na nila. Usaw ka? Sa Jcas, tikasan. Nika sila. Kana. Si Manang Luisa di ay sir among gwapo. Nga naman Manang Luisa. Dala. Ikay bahin anang ilang bonus. Aron, dili sila magkarambula. boss. Bahinon gid ay. Mao ni atong mitingan, boss? Magbahin? Dili.
Importante ning akong ipasabot ninyo. Unsa man na, boss? Unsa man na, boss? Unsay nakita ninyo sa banga? Banga? Bugas, Bugas, boss. bugas, bugas. O, Dili dili bali na. Mao. Unsay nakita ninyo nga gilubong sa bugas? Pinutos nga plastic, boss. ug Pinutos dili nga tubig. plastic. Pinutos nga plastic. Oh, mao. Naibaw ba mo kung unsay sud sa pinutos nga plastic? Wa, boss. Wa ko kay bawsad. Kwarta. Ha? Kwarta ang sud sa maong mga putos. Unsa? Naibaw ba mo kung para sa tong kwarta? Wa, boss. Bayad to sa droga nga inyong gikuha. Unsa? Droga? Droga? Ay, tinood ka, boss, among gwapo. Droga ang sod sa mga pinutos. Oh! Droga? Droga! Drugs! Namalit mo og drugs! Pero wa man mi kahibaw ana, boss. Ay, Bitaw, wa. boss. Ami kay ba? Relax! Relax! Maayo nang mahibaw na mo sa inyong trabaho. Namalit mo og drugs. Mao nga sa sunod, mag-amping na mo. Boss, kalain good ini. Mao di ay nga doon yung mga pulis nga miatong nas dito sa magyanon. Pero, boss, wa man taon may gidawat nga droga, oy. Lucas! Ipakita nila ang ilang daang drogas. Oy. Lingkuranan man na. Lingkuranan para sa parlor. Oo, lingkuranan na para sa parlor. Ipakita nila ang Unsa? gipalit nila nga drogas. Lucas! Boss. Uy! Kuway kaluoy ni mo! Ay, nga, imo lagi tusog-tusog amang ko! Imo lagi, huwag lingkuranan! Bitaw. Hindi man napagarasan ko, no? Niya karong Bitaw. gigarasan man. Nganom na, oy, Lucas. Unsa? Uy! Pilotos nga pulbos. Pulbos man na. Huwag mga tambal! Hala! Magtukot siya kung... Ay, ako naman! Magtukot siya ng pharmacy, boss! Among gwapo! Daoy, kaluoy sa bangko. Pero nga naman na. Mauni ang drugs nga inyong gipalit. Unsa? O ayaw mo kalimot. Ha? Piyait mas die. Oh, naunsa man ang inyong mga mata. Naniga man na. Puser na mi, boss. Dili mo po, sir. Drug lord na mo! O kung dunay mo piyait ninyo, patay! No. Oh, No. Dili. No, no, no. Yes! Mariposa? Amin akong kwarta, kay madato na ta! Unsa? Nakauyon kasi mong nabati, Mariposa. Ano di ay? Ang sablima. Iya lang. Padokla ko dahil, Bi. Ang ganda! Bitay! Yes! Yes! Nana ko'y kasaw sa dukol! Ang problema, kay patay ta kung mugawas ta. O kung di sab ta mugawas sa grupo, patay gihapon ta sa mga pulis. Kasabot ka? Dali na mo ka, mamauli na ta. Pabutan na lang ninyo anak akong tawag ni Kay. Og tambag lang. Ayaw gid yung traidor nga akong kuya. Kay apil na mo sa among negosyo. Unsa? Drug lady sab di ka? Yes. Basta sige na mo. Enjoy sa kwarta nga inyong bahin. Muna na ko ninyo, ha? Mikay, asa ka, oy!
Ay, oo, buhay ko ay. Sakit ako kamot. Ungo na gyud ay ko sa imong pagtan-aw, Michelle. Oo ba? Buhay ko nga. Dili na mahimo. Anhi ka na ining maong kwarto. Hangtod ka mamatay, Michelle! Sa miyaging yugto ng sugilanon nato na seran, nadagid ni Rocky si Michelle sa ila ug iya kining gitaguan sa bodega. Unya sa diha nakigmeeting na siya sa mga bayo, iya kining gihatagan og bonus sa ilang lakaw og gisultihan nga mga tigpayuhot og drugas na silang tanan. Nasyak niini sila si Miko. Labi na sa dihang gidisdisan ni Lucas ang lingkuranan sa parlor na ilang da ug gipakita nila nga nasa foam ang droga. Unya sa dihang ni Pauli na si Rocky, si Michelle gidayon ang giatubang niini. Karon mga hikala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Michelle, sa atang kalibay nga hinig. Ungo na gyud ay ko sa imong pagtan-aw, Michelle. Oo ba? Buhay ko nga. Dili na mahimo. Anhi ka na ining maong kwarto. Hangtod ka mamatay, Michelle! Bataya! Nganong nabuang ka man, ha? Michelle? Atubang na ako, nakahinumdum ka pa ba na ako? Ungo mong ka. Hoy, ungo ka, oy. Oo. Ungo ko. O kanunta ka kung maglangas ka din sa imong kwarto. Ayaw kabala ka na ay mag-atiman nimo. Waming bay. Uy. Bayot di ay. Nganong didto ka man sa mga bayot, ha? Ila ka bang gisagop? Michelle? Waming bay. Bayot di ay. Nganong magsige magagkanta-kanta, na? Ang imong tatay kay wa malipay. Mahimo magmamati ka na ako, Michelle? Waming bay, bayot di ay. Hilom! Michelle! Kinahanglang mamati ka na ako, ha? Kasabot ka? Kinahanglang makigsulti ka na ako? Kay doon ako'y dagang ipangutana di mo. Waming bay, bayot di ay. Hain ang mapa! Waming bay! Hain ang mapa! Waming bay! Bayot yan! Michelle! Mikay, hinahina lang ka. Muna lang ko ninyo ikaw. Ate! Mikay! Huwag ako ninyo! Ay! Kailangan mo una ko. Kay manganda si Michelle kaw. Kita rin Nga naman kaw, sa may plano nipo? Di mahimo magpaulipunta ni Rocky. Taglord siya. Madamay ta kun. Mupadayon ito pagpadauli ha. Sa may plano ni mo karon? Mamiya tayo ng dapita. Mamang! Maligat ko!
nga sulod ni bayuta. Nagyak-yak naman ang siya. Naligid gaw ay. Tabangon lang nato siya gaw. Aray ko po! Naon sa magkatara, ay? Magpatagat masadyog ka. Tulungan niyo po ako! Hey, kairas pwede mo paminta, pamanyaon. Ay, nga magtagulog Tagalog ka tara. Ha? Dali. Ngalay, gonit kong kamot. Yes, may kayo! Sige, pero po! Biko! Ay! Narong gibuyan man ko ni mo, ay! Kasakit sa kusambot! Papasal gina original akong pangan, bayutag ka. O sa pasukmad ka? Dawi! Joke man ko tong ako, God! Tara, wala lagi naman lamin ang imong joke, tara. Unongin ang gunagod. Wala ayo. Ikaw ay bunlot anak gaw. Muna na ko ninyo sa bahay, ha? Hoy, Mikay! Sorry na, oy! Dili na lagi ko mo sangpit sa iwubang lapidang pangan! Hilaw na tara. Aligisig ka ikaw. Grabe! Murang sanog! Wag ko'y nahimong kaayuhan ninyo anang pagkasultihat ni. Pagsige, istorya diyo. Dali na. May misirit na si Mikwa. Murag manglayas na bata. Ha? O si manglayas ti? Manimpat ako daw tayo inindipita. Unsa? Kasayang good! Ayan na nga sayang sa anyang diha. Aw naaran mo kung magpabiling ka din, Ay, hindi ko magpabiling din iti. Uy, mahadlok ba sa kuha ng bus among gwapo kay nagsikam lang mataan na. Aw lagi. Kung mao ka na pagdali diha, kay manghipos pa ta sa atong mga butang. Michelle, mahal. Hain man ka. Michelle, mahal. Oh, uy. Nausa man pulutan. Abli mo na. Michelle! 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 Oh. Uy. Nausa may mabutang din sa sala. Nagkagubot naman sa di. Michelle! Mahal! Michelle! Mahal! Huwag siya din sa kwarto. Hain mo ka siya. Oh, Michelle? Michelle? Oh, huwag siya din isuot sa bahay. Oh, yun na. Nganong miabot ba din sa gawas ang kaha? Nganon ni? Ay, hala! Ate! Dito mo na ako ibutang sa abuhan! Kay, naglata mo kang buwan! Kawalin! Tara! Wala din sa bahay si Michelle! Unsa? Hay, Madesia! Aming bay! Bayot iyan! Unsa magyoy na ng kanta, ha? Nga pirmi man na nimong balik-balikon, ha, Michelle? Ay, pagsapa o. Kinaytaw. Unsa daw? Nalikitaw? Tago ko'y. Tago ko. Uy. Anong mipasok mga diyas ilawom sa lamesa, ha? Ay, labing saba. Ba't yung gustaw? Michelle, hain lagi ang mapa. Kinahanglang ihatag nimo ang mapa nga akong gipangita. Mapahan ang naong mo. Michelle! Kawalin. Huwag yun din si Michelle. Hala, no? Hay, magkadi si Michelle. Yan, sinilas ni Michelle ay! Nakita na ko sa gawas! Dili. Tunag yun ay tabo ni Michelle. Hala! Tara, kinahanglan makita si Michelle. Ayun!
Nanasab ka rin ang imong kikat, ha? Ay, doy. Masakit lagi ko, oy. Kikilan magusto yung mimikay, te. Kinahanglan pagitaon to si Michelle. Ay! Mabuang ko si Muntingong Mikay! Tibuo kayo! Makainlong! Tara, dili ron panahon sa komedya. Nahadlo ko sa posibleng nahitabo ni Michelle. Ay! Mabuang ko si Muntingong Mikay! Dali na mo. Pagitaon to sa kakawayan. Kaya hapit na mo hayag. Dali mo! Ang yummy! Kanindi ka di Muntingong Mikay, oy! Panglining man! Ay! Kasakit ako sa bot, oy! Hindi mo gisagpa, te! Gisagpa! Gihapak! Natama mo gisa! Sa buhag, Saman ka, gusto kang mabitay ni Boss Rocky? Oh! Ano may tayo man ko niya, te? Nga, niyara mo din, eh. Kung mabuking na si Miko ng lalaki na siya, magduda si Boss among gwapo nga asit na si Miko. Huwag ka nang asit, doon na sa kamatayon. O kung ikaw ang makatabi bahin kang Miko, ikaw ang unang bitayon. Anak din dati, Alin. Ang makabuking ang unang bitayon. Natural. Mahal! Hain man ka, mahal! Mikay! Oh, naaraman ka niya eh. Sindog tawag ito. Pinagdungol kuyog. Ikaw naman ang nagnesdool na ako. Huwag yun sa palibot, sa kakawian, si Michelle. Kinahanglan makita na ito sigaw. O niya, asa mataan eh. Usaman, muna yung tagbiyan yung napita, bay? Dili. Unsay dili, bay? Mubiya lang ito na yung napita. Kung ato naman da si Michelle. Oh, usa! Unsa makay may tabo karon nga tuan naman sa mga kamot ni Rocky si Michelle. Unsa masabka kining mapa nga iyang gipangita kang Michelle. Mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati. Sa uman pa mga sumpay ni atong sugidlanon. Pikas aping sa kalibutan. Dalit sa RMN Drama. Gintaong pasayloan